latest weather update karong adlaw Biyernes, February 26, 2021. Atong nakita sa tong latest satellite animation nga wala gyud kaayo yung mga dag-om nga nagatabon diri sa tibuok Kabisayaan. Og init nga hangin nga easterlies mao la may nagapekto karon sa silangan nga bahin diri sa Southern Luzon, sa Kabisayaan ug sa Mindanao. Og tungod niini, ang Metro Cebu apil na gyud ang kitibok ang bahin sa Kabisayaan. Ang probinsya sa Palawan, apil na ang Kalayaan Group of Islands, ingon man ang Occidental Mindoro, paday makasinati niining init o kasarangan nga panahon, ug dunalay mga tsansa sa mga patak-patak o mga lumalabay na mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat, ilabi na gayud sa hapon ug sa gabi tungod lang sa mga localized thunderstorms. Sa tibok weekend, ato gyapong nakita ang init nga tempo sa panahon, ug dunalay mga tsansa sa mga lumalabay na mga pag-ulan tungod gihapon sa mga localized thunderstorms. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob, gikan diri sa Mactan, sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, kini si Mio Aguirre ug may adlaw.